Grabe naman ang inita ron, grabe naman kaigang ron panahon ay naunsa naman yung panahon na, oy, di naman yung normal. Ah, pre. Mayong udto diha. Oy, pre! Unsa may nakamaayo nining udto nga grabe makayo kainit? Igang pa jud kaayo nya, maayo? Oy, pre. Sabado na. Ay gibuguan na jud ka nako, pre. Kabalo mo kung Sabado ron. Ning ari ra jud ka para maingon ako nga Sabado ron. Kasi pagtuo nimo nako walay gieskwelahan, kabalo mo kung Sabado ron. Ay di. Nagtuo man siguro kag walo ko ka eskwela Harvard, Ateneo, La Salle. Unya giminusan ra ka nako. Ay di ba? Ay dili jud, pre. Giminusan jud ka nako jud. Nagtuo man siguro kag dili ako'y pinaka-bright sa tanang mga bogo. Ako'y top 1 sa tanang mga bogo. Unya mo ari ra ka may ingon ana nako. Giminusan na jud ka nako. Sakit sa akong buot oy. Bisag wa ako'y buot. Ay taysa ba? Paistoryaha sa siya. Kay naa mi dire, kay wa mi didto. Maong paistoryaha sa siya. Sabado na. Maningil ako sa imong utang. Unsay utang? Wala akong mangutang nimo eh. Ganiha imo kong gihimong bugo. Nya karon imo na po kong himuong palautang. Grabe na po na imo, pre oy. Ay. Palimot-limot na karon, pre. Pre. Bayad-bayad pod, pre. Unsa bang utang nga, pre, nga wala man ko mangutang nimo? Basta, pre, nangutang jud ka nako. Nangutang ka. Di ko makalimot. Unsa lagi intawong utang nga, pre oy? Nga wala man jud ko mangutang nimo? Usa pod, dili jud ko pala utang. When I was born in this world, I did not do that utang-utang. Sa English to ha, basin nagtuo siguro mo di ta kabalo mo English dire. Sukad masukad nga matawo ko nining kalibutan na, pre. Wala jud ko kasulay anang pagpangutang. Mauna lagi ron, pre. Kusuga nimo oy. Unsay kusog? Kusog pa mangutang. Kusog pa jud magpalimot-limot. Unsa na ba taon ni pre oy? Wala jud ko kahinumdum nga nangutang ko nimo. Kato ba nagtagay mo lang diborsyo, kato nangutang ka nako kay nahurot na yung ilim nun. Maong wala ka kahinumdom kay hubog jud ka ato. Ay mao na gidangat nimo, pre. Nganong nagpautang mo po kag hubog? Pasensya na, pre. Dili jud ko mobayad nimo. Kay wala jud ko kahinumdum nga nangutang ko nimo. Kung imo kung pugson nga pabayaron ko nimo, aw bayaran puti kag hubog-hubog. Bayad-bayad po in town, pre, ay kay ako pre ibayad niya. Bayad-bayad pod, pre. Nganong pabayron may taong ko nimo, pre? Ay nga wala mo kahinumdum nga nangutang ko nimo. Usa pod kung imo ko pugsog pabayad. Usa may ibayad na kung nga wala mo jud ko'y kwarta dire. Ay dili jud ka mabayad. Ah, pre, bunugar ra ba ni? Dako ang lawas pud ani eh. Pero mas dako pa jud ang ilong. Ay taysa, pre. Kalma ra. Mubayad man ko pero wala jud ko kahinumdum nga nangutang ko nimo. Unsa man gyud? Mobayad ka or dili? Ay mubayad man ko, pre. O pila man ito'y utang na ko nimo, pre? 300 ra to, pre. 300! Kadako ba po na nga tubar mo mong ginom? Grabe na panang nga, pre, oy! Unsaon man ni nga mao man ni imong giutang? Saon ba na ako pagbayad na ni pre nga kadako ba po na? Usa pud wala ko jud ko'y bisag piso diri. May pa ang piso na itaw. O unsa man gyud, mobayad ka or mabunog ka? Aw, mobayad man ko. Aw, mobayad man ka ya pagaygahi pagay ka. Umin ako pagbayad ha. Wala ra ba jud ko mangutang ani niya? Ay, taysa, pre. Nay, kwarta dira. Anong mangutana man ka? Mangutang na sad ka. Wala bi ka kabayad sa imong utang. Unsaon man ako pagbayad sa akong utang nimo, pre, nga wala man jud ko'y bisag piso dire. Maong pautang ako para akong ibayad nimo. Ay usa. Bright ta jud nimo, pre, oy. Wa jud panahon na naganiha ba. O sige, utangon ti ka. Pila may utangon nimo, pre? Pila day utang nako nimo, pre? 300 ra, pre, 300. Aw, pautang nga lang pog 300, pre, para ako ibayad nimo. Dara, pre, oh. 1 2 3. Ah, sakto, pre, sakto. Sakto. Sige. Bayarin ako sa imong utang. Kay moadto nami. Ah, sige. Pila kay utang nako nimo? 300 lagi sig balik oy. O, dara, usa ka gatos. Pila na utang nako nimo? 200 na lang, pre. Ara pa usa ka gatos oh. Pila na utang nako nimo? Sa gatos na lang, pre. O, dara, usa ka gatos oh. O, sakto na na. 300 na na. Wala na ko'y utang nimo. Pitch na ta. Dili ra ba jud kong bayad nimo, pre? Kay wala ra ba jud kong mangutang nimo. Sige, pre. Impas na ka. Adto sa mi dire. Ah, sige pre, sige pre, sige pre. Tayo sa, pre. Pero mag ang kalsi ka. Ay, sagdi lang ang kalsi ko, pre. Sagdi lang. Sagdi lang kay amigo bayati ka. Sagdi lang ang kalsi ko kay love kaayo ti ka pag amigo. Nangutang man jud ka ako. Sige, sagdi lang ang kalsi ko kay nakalimot man jud ko. Bayad po to nako. Kay nakalimot man ko. Sige, pre. Salamat kayo. Adto sa mi dire. Bayrin ako si mutang, pre. Viral lagi ka, pre. Nailad to siya. Pre, dali kay komisyon na na, pre. Wala ka nailad to siya. 300 oh. 300 oh. Nailad to siya. Mayuhan na to, pre oy. Pagtuo siguro sila dili po ko mangilaray ay. Tuo mo ka mo kusog mangilad. Utok ka ni mga brad. Giruan ni mugod. Giruan ni mugod. Natuog mo? Hinaya ninyo good. Sure mo? Nasula ninyo good. Giruangin yugod murag sa tagay na hubog. Kung mas gipili na mong kwarta, di mis chicks kay muluhod. Rich mindset ang gadaw, wag sa kay way mapili. Nikalit lang ang boto kay ni barog wala ni hiwi. Hinigol. Oras dugay mahuman, akong hunahuna permi gadagan. Tanan to akong giatangan niya bisan unsa ako ang gitripan. Sugod sa tapon niya walay mabuhat. Lisod sa kong utok agay.